Gusto ko magpaila-ila kaninyo karong hapon. Ako si Natsuko Kitamura. Pero tawgaran ko ug Nats. Natawo ko sa Nagano. Pero nagpuyo ko sa Kanagawa sa Japan. Upat kami sa among pamilya. Akong amahan si Masao. Negosyante siya. Iyang kalingawan mag golf ug moadto sa gym. Akong inahan si Ayako. Tagbalay siya. Ganahan siya magluto. Ganahan siya mall. So, natawo siya sa Tokyo karon. Akong igsoon bai si Yuka. Medical technologist siya. Ganahan siya magduwa ug magbasa ug mga libro. Bombero ko sa Fujisawa City sa Japan. Nagmaneho ko sa truck sa dumbbell ug line pump truck. Akong hilig. So, diri sa Pilipinas, magtrabaho ko sa munisipyo sa Pamplona sa Negros Oriental. Magmaneho ko sa unsang pagmaneho sa truck sa dumbbell ug unsang pagpugon sa kataragma. Akong kalingawan mokatkat ug mga ug bukid. Sorry, I forgot. Siya si Joe Lorenzo Evola. Pero tawgaran siya ug Jingo. Siya akong counterpart, guwapa ug butan siya. Sorry, akong kalingawan ug mokatkat ug mga bukid ug mobiyahe kini Australia, kini South Africa, ug mag beach volleyball. Ganahan mag beach volleyball ug mag volleyball uban ni bisan kinsa. Salamat sa pagpaminaw.